Sus, pinakinanglan, ang bini ako na ni. Kung mas marama ka, boy. Mas marama. Sus, nanapuning bata nga si Pato. Unong ka daw. Wala, may tuyo ni mo, boy. Laging sa maning bike. Ako, nga naman, day. Ang bini na ni, ako na ni. Ayaw, pagpalit, huwag mo. Sus, pinakinanglan, ang bini ako na ni. Ayaw, boy. Ako man ang pinalit, boy. Sus, ako'y labot. Ako'y pinaka-astigli sa atong barangay. Boy, boy, yun yan, boy. Oo, unsa naman pod? Bayarin na lang kuha na gamay, be. Pila man? 500 lang, boy. Kinakuha na. O pabayad pa day ka. 500 lang, boy. Para di ko kasabat sa akong papa. Sus, kung bayaran ko ni 500, ako na gini, di na nimbaw yun. Uwi mo na na. Basta bayaran ko ng 500. Sure ka nga, 500 lang. Oh, sure ko. Kaysa imo rang kuhaon. Biyara o, 500. Kuha naman ka perman na ni. Wala na. Importante na barian ako. Sige, dalawan na ako niya. Okay, boy. Ayo-ayo. Pagkaliba bata, 500 ra. Kung mas marama ka, boy. Mas marama. Uy, sa'yo na sa makagikan. Nagsuroy-suroy maangit. Magmaayon. Geng-geng. Sos, masig kung sana pa yung magipang buhat, ha? Nga, nagkaon na ka. Maugan nang nauli ko, makay mukhaon ko. Sos, nanapog ka, oy, mauli na kag mukhaon. Kailangan ma, diri gud akong balay. Diri ko mukhaon. Kanay mo gilag-lag no, kung imo pa nang itabang di sa lihokon sa balay, manlipay pa ko. Ay na, sige, yaw-yaw. Diri, mabi, paglutog mo kumbang kuyog-kuyog. Oh, asa makagikan na ni? Mauna akong gisuroy-suroy, ma. Kung sana po diha, bisolo dito kay mula ka sa kung paito kumbang uyog-uyog. Asa si Jayon Dam? Nasa mong balay, nga naman? Basta, nako'y tuyo sa mga anak. Doon sa balay, naraman dira ah. Sige, doon ako sa iyong balay ha. Ayo, Jayon. Ay, Col, unsa way ato? Asa man ang bike kayo mong gidala kanina? Asakit, kuya. Wala man sa kuha, Col. Asa naman di ay? Ikuha man to ni Boy ako. Nga naman siya, nga ikaw man ito nagamit kanina. Kuha niya kasi ang daw pinaka-astig diri sa tong barangay. Pantay lang itong tawa na to, mahinay ka na ko to. Tihugaw naman ay. Trapuan ko ning bagong bike. 500 trabe yan eh. Uy! Kuha ko na akong bike, be. Ha? Nga naman? Ako man ang bike. Kung sa imo nga ako man yung pinalit. Kuha lagi na. Ako yung nagpalitan na ito kanina sa Margusan. Taka, mangkawi nga. Ganina, arapagin ako nagipalit. Asa man yung nagipalit, eh? Kasayon ako nagipalit ganina. Maong isik pangangkon. Tama yun ha, kasayon. Kay si Zayon, nanghiram sa kuha ganina. Maong isik pangangkon. Bahala ka din na. Kung saan mag-abot na sa barangay, di ko niuli. Kung mao na yung mong gusto, sige. Oo, siguro mahadlok ko ay. Ano sa mo di abay? Ano, gaway mo? Alangan, ang akong bike, yan ko niya. Grabe ni tawahan naman, ni sobrang na yun ni siya. Ikaw ba? Ano sige na magkapanganggol ang mga gamit nga dili mo ha? Sa dili ako nga, pinalit mo na ko ni. Di natin load, sir. Ako ang bike. Ikaw ha, dagan ang atraso. Dakto na tika. Bay, dagan bike. Salamat kay sir. Sir, pinalit mo na ako to, sir. Ay nagreklamo dia, dakpa na ka. Boy, pinaka-astig.